Hayag saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And kini nga opportunity dako kay siya kahimuan sa tagsa nato nga kinabuhi. It because the word of God ang purpose niya to encourage and to remind us always no kung unsa jud ka importante ang iyang pulong sa matagusan natong kinabuhi. That's why atong ibutang sa atong huna-huna no dili nato himuag burden ang pulong sa Ginoo, kundili himuon nato ni siya kanang motivation no sa matag adlaw nato nga kinabuhi. It because if makaagi tawag kanang weak or struggle sa atong kinabuhi, if we read the word of God no siya ang magahatag sa ato ang kanang encouragement para ma-lift up ta sa atong kanang kinabuhi para dili ta madaog sa pagsulay. And ang akong i-share sa imo karon nga pulong sa Ginoo, makita siya sa Romans chapter 13 verse 13. Ana ang pulong sa Ginoo: magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Mao na ang gisulat no ni Apostol Paul sa Romans chapter 13 verse 13. Gina-emphasize niya diri ang sa atong kinabuhi kinahanglan jud magtarong kita, kinahanglan jud nga sundon nato or subayon jud nato ang kanang katarungan sa atong kinabuhi. Imagine that the word of God giingon niya dili ta magpatuyang no sa pagpakasala. The word of God gina-encourage ta niya nga pilion nato ang kanang katarungan or kanang kaayuhan sa atong kinabuhi ug likayan ang kanang pagbuhat og dili maayo. Nganong gi-encourage man ta sa pulong sa Ginoo. It because the purpose of the word of God which is para dili ta kanang muadto ba sa kalaglagan or dili ta malaglag sa atong kinabuhi. It because kini nga pulong sa Ginoo gina-emphasize niya no nga ang kinabuhi nato kung atong pilion ang kanang katarungan or kung atong sundon no ang katarungan dili ta muadto sa kalaglagan. It because no ang kanang benefits bitaw sa tawo no nga adunay katarungan or ang tawo nga matarong no layo siya sa kanang kalaglagan or layo siya sa kaaway. That's why brothers and sisters, if ang imo kinabuhi karon nagabuhat ka og kanang kaayuhan or gipili nimo ang kanang maayo sa imong kinabuhi, ipadayon ka na nga buluhaton. It because dili na siya kawang or dili na kawang ang imong effort kay kana nga ginabuhat no subay na siya sa Ginoo.